So mga dyan gabi na kung guys na dahil ko kuan para sa biko para sa ko maka deliver og maapon guys. Ato man tapos kahoy kaso lang uliinan lang. Ugma na lang ko tapos kahoy maglapik. Hello guys, medyo adlaw kong karon guys. So bati tag panginabuhi guys kay medyo laman ni. So tayo 3 ka kilo nga biko nga giluto. Lami ni kay naay sabon nga nangka. Doon ako mag-deliver guys. Abot na ko guys briefing. Sige, ambing mo. Simba sila guys. Ganto kong briefing nga. Deliver biko. Kini agi na mag-jeep. Awiran na to si Dante kay amping mo. Hala na unsa niya cellphone. Amping mo. A few moments later. Kadispina ta guys o kami ang bami. So nga rajud ni nga ning lutong bahay rajud ni siya guys. Lumpia. Utan. So lami ni siyang utana guys kay say sikwa. Okra. So healthy kay basta utan guys. Salamat sa Ginoo kay nakaluto ta. Mingaw pa wa pay tao na. Wa pay alas 6. Wala size 15 na di ay. So wala size 15 guys. Hangin ko kay sabi inita mo ako matay sa kainit. So nga ni dining kuan guys na nang minupos na lagi ta. Out ko dias mga minupusal na nga init kayo ang paminaw sa lawas. Natin mo kang giugang. Ako nang naguba nga truck nagtuto ah. Ako nga truck. Nag-flag ceremony na guys. Murot na itong sudan. So nahuman na guys, mapay pag-flag ceremony nila. Wala na ako naka-video-video ganiha guys sa pagluto kay na late ko mata, nakakamata ko alas 4:30. Kay grabe din kuya sa lawas. Ang daghan tag trabaho lagi. Kay trabaho kaya ako bisag Domingo guys ni trabaho ko diri sang amo. Napod ko dari guys kay kuan ko galimpyo ko sa mga nangalaya mga kuan ba daghang kay mga nalaja nga
Kanyang gi kuan guys, itong haglad sa kani kararakas naman na siya. Hey guys, mag-adlaw na ko mga guys. May kadua ka adlaw mo ingo sa pag nag-vlog hapon. Adlaw mo ingo sa pag nag-vlog hapon. Kay kasi po nalubat. Pag mata na ho naka-video. So hapon guys naka-upan mo ang buwan. Yagi po guys na nagtutupo ko. Wala po pag-video. Karong kaluto ko dito express o pancit tutuan. Tulura ka po tayo guys kay mga tawron. Buwan, nisib kay sweldo. Ang uban, kaangin na naman nila kuno kay mga nila para kay sweldo. Sweldo sila sa prinsip pa. Hindi ang bisihan na guys kay duty ko yan na po yung nagpa-trabaho na sa sikas food. Maraming bisihan din kung maka bisi. So kani guys, request ni siya sa ahang customer guys, mga konsihan Bicol Express. So naman to niya nga ano kung baboy gi tuluan pagi. So nga nagitawag sa Bicol Express guys kay nani say tuno. Yung mga yubit ba nga nakatilaw mo sa na yung Bicol Express nga pinakadabis ba yan yung Bicol Express sa Bicol. Wala say tuno. Luod kuno kay kuan na kunoy gata na kunoy karning baboy. So tilaw po dani madam pag nakatilaw daning Bicol Express wani pinakadabis nga sudan sa taasang restaurant na ani siguro kakatilaw dani mura po ni siya uguan ka ng manok nga hinalang ba nga nay gata ano po ni siya pinakahuli natin ihulog guys kung katang gata so naingana na siya kay hanang gisod sa rip gata ni ano siyang gisod sa rip kay hanang siyang ready gabi para nakasadyo na buntag guys ma wala betso na kog luto so tilaw ko mo daning Bicol Express diba manilak mo sa kalami. So guys, di dito mawala ng guys, pancit. Okay, mo din yung pinakaunang mahurot. Okay, laman ng lanlanon guys. Ang mga suki na ito, ilan ng lanlanon. Ano ko naka-video kay na ani may giuna nilag kuan. So balik 300 ang i-order dani sa to nag-request. Request na naman niya tuhang sudan guys. So gamay na lang ning lami kay itong pansit. Wala ko ka-video ganiha kay naghanang ning palit. Nga na. So guys, mamahaw ta. So may ka nindot guys, so matinda ta kay makalibre na pud ta og sudan. So nagbilin ko dari sudan na mo guys. Bilin ko pansit. Mamahaw ta. Saging.
Marami dito sa kuan guys. Magpugi na tag paninda kay nakalibrikan. Dahil ko nagkaon sa round table eh. Kaya among round table. Nag-suda sa kusina. Kaya dili ko mag-prepare og mga ituon nun. Kaya itong lamisa na to guys. Wala na mo gamita. Kaya para itong may bisita. Hindi. Pahuway ra ko karejot guys. Man, duty na ko kuan. Kaya daghan ka ko gibuhat to sa amo. Na ko yung mga gipang transfer nga tanong. Nakaadlaw ako naka-upload. Kay kanin hubag po niya guys ang ngipon. Pikas. Manang diri na ako magkaon sa pikas kay naay lumag dala ba. Na sakit kado. Man ako ka-edit kay kuan. Hindi na barag ang pagka gabi mag-edit man ta ako. Vlog kay magsige na kong upload dun sa vlog guys. Kay mas dako ang earning dun sa YouTube kaysa Meta. Jawab ko itong gabi kay si Cristel kay sakitan og bidyan. Kasi kung monitor ba kay gusto daw gabi niya sakitan bidyan niya. Didara sa dito sa boarding house. Anja karong buntag chat siya. Mo dinhi sa kadiyan diyan kay kuan nga nang gidugo. So pila po dyan sa kabuan guys wala duga kay wala gina siya na sakit nga pikus. Bata-bata nga na may pikus. Ngit-ngit lagi ang dagat. Ang giupi na bintana kay maka kuan pero ang screen harap na isarado kung taraway maka-save nga langaw yan ba. Diba ang mga bantam guys, hindi man naman yung pamiso. Saan naman yung naghahanan ng kumpiso guys. Yung padawag na. Tumaraan tayo dyan. Lami ang pamahong kay kuan. Saging saba. Basta mga kita dyan kung saging saba sa merkado guys, mapalit dyan ko. Right. Nami mo din sa yung saba. Gamay lang ibilin nga pansit kay hindi ko lang si Papaya, di naman kado sila nga mula sawa na sila pansit ba. Kaya daw. Pero di masawa pansit ang mga customer guys. Balag ko adlaw na sila magpalit ng pansit. Paway ako ka-redut guys niya duty ko. So edit sa kurong kayo mag-upload ko vlog. Thank you for watching. Amping mag-ampot ang tanan guys. Daghang salamat kung yung tanan ng mga nagpabilig na sa YouTube. God bless.